Bueno, mga higala mga kasama, ang atong magtutampo karon pinada sa usa ka inahan nga nagpatago lang sa ngan nga Susana. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Cecil Danyosos Cabrera. Kay kalaan ang atong magtutampo si Susana. Kini nga akong problema, bahin sa akong anak nga palahubog. Kung nga nung na problema ko, ingon man gud ini ang nahita po. Ma! Sana! Ay, sa mukha ni mga ano ba ay, mama? Unsa naman sa... Ay, kung ina nga, kakatahon ra ba kay Kato? Kakatahon kay... ka. Sige, kagata-kanta di Abada, ayaw pagbuot. Ako ni kalipay. Kwarta, mama, kwarta. Nasad. Kasi mo kwarta warin. May paliton ko, mama! Unsa man sa imong paliton? Beer na sad. Ha? Puwang kabayo na sad, warin. Hatagin na lang na si Warren. Alabig manghilabot na sa halibalik sa... Ay di na mahita pa. Kay ang halin ako sa sutsang bulsa kasunes. Pero, bagoy ko sa akong apo. Naadto na ko bahay kay ni Sumbong. Ngawa mo hatagin kwarta. Ay sus, paluiloy. Ay paluiloy yan ang warin pa. Kay ang kwarta nga pangayoon para ranas inom. Ngun ana magyod karon ang mga batan o. Ay sa batan ka pa. Dili na ko suportahan ang iyang bisyo. Sige mo na bisyo, ma. Lingaw-lingaw naman taon. Haron katuog ba? Nahusto na warin. Ay nagdaghag istorya. Huwag magbuot na ako kundi ko buhatag ni mo kwat period. Ay. Huwag magbuot na ako nga dili mo hatag og kwarta kang warin. Kay ang akong anak kay nasayod man ko nga para sa bisyo ra na niyang gamiton ang kwarta. Di ko mo suporta sa bisyo sa akong anak. Ay, gamay na malang nahabilin sa akong sudan, eh. Ay, magkalingaw na lang kong kanawan ng akong cellphone. Ulo! Uy! Hala, Isog niya! ang hanggaw kong anak ay... Ay, wapaganit mo ngit hubog na? Kasi may naghatag niya kwarta. Ay, bahala na. Paday kong tanawan niya akong cellphone. Kaway! Kaway! Kaway lami! Hoy! Amaw! Hubog ka na saan? Boy, magbuod ako. Ano ako bogo? Unsa? Ano ka? Si tanaw mo cellphone ha? Wala lami! Wala lami! Wala lami! Ha? Oy, ayaw pagbuot! Ha? Ano nga? Oh. Tuwa ako magbuod. Bisag. Ay, Buway ba't hindi mo kitanaw di ha? Ay, ayaw pagbuot na ko, Warren. Besag ikaw pa, di kakabuot na ko. Adi ay ha? Mau ba? Be, di ko kabuot ha, be. Oy. Oy, Warren! Naapay mga sudan ng... Kung ano sudan ng imong gipanguan diyang kaldero? Hoy! Sina, di na sudan. Ha? Beda, no? Unsa ka mabuang ka mang anaka ka? Ay, malungot! Huwag ay buot! Sa Pagbuot ako. ibu na lang sa nani mo sudaran sa susudan ani ibu na dili bunala taga. Ay! Da. Uy, sakit ano? Sakit Gahi mo buwan ganay ka? magkaperwero. Ha? Munas ginawa na kong utang sa turko aron ipuhunan unya imo lang ang ipangwakli ang mga gisudlan sa mga sudan, ha? Ay! May hapon mo rin. May tuyo, minimo. Sige, ito yun muna ko. Noy. At pustanod office rong gabi eh. Ha? Ano nga? Ato. Ano nga ito? Doon ay nireklamo. Makighusay nimo sa barangay. Kitsa! Susana may nakabutang diri sa sumon. Oh, Susana? Oh, warin. At tuwangan niya ha. Karong gabi, alas 7. Ba't yung pinito yan? Sana ra? Susana may gibutang diri. Pita, no? Wala Susana ning napita, noy. Ako ra, mama! Oh, hot damn, this is my lead. Yo, nabangi ko eh. Bani ko. Ano naman sa kawaring, ha? Magpatabang naman sa kanako o magpauban. Yan itong stano din ha.
Kay, Doon ako reklamo na ako kay makigusay ko gabi. usa. Ay, Warren. Usalan man ba kay gihilabtan? Oh, sa inabtan ako. Anak makainom ka, mahubog ka, magmaoy ra ka. Awa, oy, ako'y ginabtan do. Pero, Oh, pero sa ako. si Mama Susana, rabang tao ako giyagisan na itong nahubog ko. Wa ko makalimot kay pero ting sakitas kung ato ka niigo taon sa paghapak niya ni Mama taon ako sa sudanan sa sudan ba katong mga tapirmer nito. Kay nangyabo man eh. Mao ba? Sa ato pa, si Mama Susana ang makighusay ni mo karong gabi sa barangay. Unsa man? Sugdan na to ang husay? O, sugdi na, sir. Ay, sana usa ka man Susana. Ang unay makagreklamo sa imong anak nga mahimo mahusayo rin nato sa inyo lang. Di paabot pa man ay muna din sa barangay in town, oy. Aron mo pirma na si Warren pa. Nga dili na siya magmaoy kung mahubog. Kadar na yung gusto ma'am, pirma ko. Bato na nga. Oh, naroon na mo dahil na. Oh, pirma dre, oh. Warren, nga kung makainom ka, kung mahubog ka, dili ka manghilabot ni bisan kinsa. Ilabi na sa imong inahan nga si Susana. May pirma si Warren. Tuod man, wa na siya inom o wa na maghubog. Taod-taod na yun. Nalipay ko kay nagbinutan naman siya. Ama! Susana, ama! Oy, Tabang ma! Tabang ako ma! ngano ka diyaw? Unsa? Hindi na ko maliyong akong... Ngano man ka, uy, ngano ka? Ngano ka? Hindi na ko maliyong akong katungas lawas! Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Ay, sahe. Ano na Warren Susana? Na mild stroke pa. Usay ka. Kaluwa ko sa ako. May gani kay mild stroke ra. Ay, wa man ka bantay gami kalit og sakang iyang BP. Mao na, ha? Niresulta na sa sigig inom anang puang kabayo. Ay, pastilan. Imbis wa namin inom. Ha? Taon-taon na wa na kainom o puwang kabayo. Na mild stroke naman hinom. Mas mayo pa rin ang inu ka na no! Uy, pera! Oh, maayo pa. Hay, salamat. Salamat, Lord, sa iyo nga dahurot ang tanang sudan ako nga baligya. Oh, wa naman day ko itinda. Maglingaw-lingaw ko tanaw niya akong cellphone. Hindi kining napita. Mao ni ugat nga ni bara. Mao ni nakaingon sa mild stroke. Ni mo Warren. Rita na, Rita. Gunta-gunta mulian ka. Gunta-gunta. Sure ka, lian ka na? Ha? Ha? Rita na. Gunta. Sure ka nga, lian ka? Lian ka rin? Ako manoon ikaw. Mulian religi ka. Pero ayaw gyud kog ginom ng puwa nga kabayo ha. Kay basig di ka mga ginawa ya di na sa mahimong mild stroke kundi mamatay ka na Warren. Bako, wala, bako. May bata ingat si Kulokoy, gwapuhang bisag bugoy. Hadlo kang nga magpato. Ay, naunsa na ikaw, Warren. Una ko kikita ni mo lagi nga ni Tagay. Relax ba ko, Bam? Maestro ko? Oh, unsay nga? Maestro ko. Hapit ako uli sigiham ko reflex. Sa atong silingan ba nga ka ng... Sakto yun mas bayat na mulian ko na. Lakaw-lakaw ng kudinis baskitan. Dili ang bayat mo ningon ako din butam dito ningon nga maulian ko. Dili ang bayat buta dito. Oy, Warren! Oy.
Kabangi kog alsa ning akong gikumpra kay bugat kayo. Maestro ko main, unsa? Ilom di ay. Naulian ka naman. Sige na. O kinilay alsa kay gaan-gaan ra ni. Dali na Warren kay magluto pa kog sudan. Lawas mo makaduya sa pagkaong wakay dana. Ay, Susan! Dang! Yan ay mag-order na mong i-deliver, Dang! Maayo kay nasayo-sayo mo hatod. Ay, yun na ka na mag-deliver na. Naroon, mapabugnaw sa miba, gamay. Sige, sige. Diskarga na na ninyo. O, nang Susan, dali na ba? Ha? Maligyan sa di kabir? O Warren, aron ipuno sa ako ang kita. Kay kuan man daghang ganahan nga magluto kog silo kada Sabado ug Domingo sa gabi. Unya mamaligya kog beer aron dako-dako ang makita. Oh, wow, dindot. Dindot ba na? Tingsi diha. Kay dili ni libre. Baligya ni Palit Warren. ko ma, palit ko. Ha, unsa? Palit ko. Asam ka kwarta? Ngayon ko lolo. Unsa? Uy, Warren. Dili na ko musugot ha, nga mubalik pa kag inom. Kay kuyaw go takihon kada sa. Ay, ano ko yung gablokan mo? Okay na kinlawa sa trabaho. Wala ko kumitinan sa trabaho. Ay, akong supa ka Warren. At takihon gani ka na, di tagog ka tabangon. Recorded by X Thunder Gaming. Ay! Ano ka na mo? Dali, dali. Join naman dali, oy. Hoy, bayot. Ayaw pangimbitar. La diag imo. Ayaw imbitahan ang akong anak. Kay na mild stroke na na. Surti lang kay naayo na. Ay, naayon na di ay ng Susana. Maayon na di ay. May payam na ni mo siya balik. Aron masuta ni mo. Kanaulian na bagyod si Warren. Warren, dali. Join na mo, dali, Warren. Join na mo. Dali. Masa na? Ako'y bahalas bayad. Ako'y huto na itong balit ang beer nga baligya sa imong mama. Dali. Akong bayaran daan. Kaya kapaldo ko ganyan sa mga akong afam. Ama, sana, paldo ma. Paldo ko sa lang. Dili ha, dili. Usa ka tilir ma. Uy, sige na ma. Maluoy kasi mo apo ma. Sige na. Usa lang ka botelya ha. Usa ka Usa tilir lang ma. yung ka botelya, Warren. Oo, inahan ko. Giganahan lang po kong negosyo beer. Ingon man sisig. Ug silog kay daghan mang mangaon. Ug urot-urot ang baligya na kong beer. Pero ang bayot na mong silingan, gipakyaw ang beer. Gibayran daan kay nakapaldo man kuno siya sa iyang afam. O gipainom niya si Warren. Usa ka beer lang akong gi-allowed nga imno ni Warren. Kay kuyaw mag-atakihon balik si Bakulang. Mia beer. Bugno ki beer. Di ba? Birkol! Di ba ginamihan ka sa puwa nga beer, Warren? Lagyoy. Dugay na ikaw na kainom man eh. Uri ko sa kabatilya be. Bam. Pwede ko sa kabatilya. Pero uy, stoy. Ay, pagkita sa mga mama sa sana, ha? Kay, usara ba yung butilyang inyang gi-allow ni mo? Ayaw pakita. Lagi lagi. Usara ka batilya pero dako ha. Kanang dako ba? Grande ba? Ito no dito dako. Kanang dakong puwang kabayo bebe. Ay ko lagi por tibunawa no ha. Produsin o por vida. Ako na minom man samtang talikod sa mama. Imno din na nako. Biar yun. Oo, dali na. Adi ah. Warren, naunsa ka, oy! Ay! Nagsasan na si Warren! Nang! Unsa? Si Warren, nang! Usa di tapos akong anak bayot. Kalit niya siyang nahagba, nang! Unsa? Uy,
Siya ininom ining dagkong butilya sa beer. Warren, dong! Ayaw Ginoo ko, ginoo ko. Wala, patay na ning akong anak. Tabo ha! Okay, tabo! Ako nga po! Tabi mo kay ako kay Mursuhan ako nga po. Oh, nganong naglingo-lingo man ka pa? Wala pulso kay Warren. Unsa? Warren! Warren, di apay kuanda kong buha nga kabayo. Inom pa dong. O, di apay beer o bugnaw kayo. Paldo! Hain man ba? Hain ma! Hain ma! Nabuhi ang kanahan nga nakakita sa duha ka dagkong beer nga perting bugnawa. Hain! Wa gabae! Nalipay na lang ko nga wa di ay mamatay si Warren. Bugtong raban ako siyang anak unya mawa pa siya nako. Ay namahala na lang ko Misugot na lang ko nga mainom siya beer. Pero in moderation na lang yun. Misugot man po din noon siya. Okay naman ma. Okay na kaya na ako. Sak butilya lang. Beer gagmay kagabi. Okay na kaya na. Na sige, Warren. Ha? Nakasinabot na ta ha? Oh, lagi mo. Yes ma. Maura na eh. Ay, Warren na. Nawi supply kagabi. Kapay beer po kabayo. Kagabi. Ay, baay na lang na. Kaysa mawa na akong anak. Pinangga. Mao ni akong problema. Anak lagi o bugtog pagyud. Maong niuki ko nga moinom siya tagsa lang ka gamayng beer kada gabi bisag do na pa siya kibati. Pero may maintenance naman po din noon siya. Sakto ko ini usayop ko. Kabangi ko ninyo kung kamo ang pasultihon sa anak. Bam! Ang ato sindir ka tugulya. Ma'am Susana taon, Bam. Oh, si Ma'am Susana na. Si Ate Pres, pero na pa may gilakaw lain na si Ate Pres. Bam, mo nang kita lang sa ibang baga ni. Susana Ate Pres. Susana Ate Pres. Susana, Bam. Kuha ni siya. Inahan nga buutan. Yang anak taon, palahubog kayo. Masakit o dili tagaan. Masakit ulit. Gipainom niya. Yung karoon, agi-atake. Nasakit. Nagdamang siya namatay na. Oh. Pag ingong na ibirbog na. Pero na-stroke mo yung tinuod. Na-stroke to Na-stroke ba? mo yung tinuod. Pero katoy kayo na, atik-atik na ito niya, pakuy-puyam siya. Ngayon yung mama, do, napaibir ko siya, ha? Paldo, ino siya. Ikaw, na-stroke mo siyang tinuod. Wa na, naulian na. Yang yun siya mama nga, kada gabi, usan lang kabutilang beer. Bam. Okay. Diretso ta paambit ha. New Testament. 1 size. Versikulo 54. Okay. Ang mukaon sa akong unod ug muinom sa akong dugo may kinabuhing walay katapusan ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Aha. Ambot pa sa puti ani, magikalawat nato ang atong Ginoong Hesus sa ato ang galamhan Sa atong hunahuna. kasing-kasing. Kasing-kasing. Muna pulong niya. Kanang na ang iyahan man God kana bitong supak-supak kasi imong ginagana magtubag-tubag ka di ba kamayo Di bitaw. di ba kamayo Okay, mao ba yan? Unsa to'y unang sugo ba? Tahurak, ang Laudios, at ang Diyos ng tanan. Ano, ikaw, tahurak. Mao na nga. Padiri sa laing mga nasuwat sa kuan Bible. balang kasulatan gingo dito ati man na ang imong amahan kun sa tiguang na ug ayaw kalimti ang gianto sa imong inahan nabo na dito karon Itigo ba? sige lang tubag ka lang bisa ko na irta karon ang kaning iyahang saingan ini ang kaning iyahang nabuhat draw tungod kay usay magsupak-supak siya sa iyahang inahan dili man na siya maayo Goliath no gani ingon ako amigo nga pare kay chaplain man siya sa Perpetual Succor si Reverend Father Clyde Saletrero man tingali to kung sayo siya may muhatag material siya may muhatag og ticket og mapasis iniglakaw sa masakiton ingon siya kasagaran kung ako na encounter kung matugan ko sa ospital dili na sakit sa lawas sakit sa kalag Ay, ba? sakit sa kalag kay kung doon na kay dili mayo binuhatan nga gihambin pasig na ay karma ibutan lang nato ka ng may dunumtanon ka ang imong kontra nagayang-hayang
o katog naghagok kito ang takiliban naghayang ikaw diri wa kay paway kasi sige kag kaglagot sige kag gadumot sa imong galamhan. Oh, nabi tayo gingon ba nga mas mayo pa ang mamatay ang lawas kaysa mamatay imong kalang, di ba? Oh, mauna nga kaning iya manang ay ma'am Salo kasi nga nila. Susana. Ma'am Susana kanang na ang ikaw bigatik-atikan sa imong anak we. Bitaw. Tanawa ko nung ikaw katik-atikan yung sugo nimo di kani para sa mga ganun para di kani sa. Atake ko mo, kita ko mo. Pulan kayo. Sobra ka spoil ni mong anak. Ikaw rin sa'yo bumirang anak. Usa naman sa may anak ko niya. Bugtong anak. Dagan naman mga bugtong anak. Butan. Spoiled na kayo. Kanang hinahinaya nagpakong. Utangig ngipon ni mo mga pulong sa sahay. Buti ngipon. Karon piskay pagkaglawas pero idara na ba yata? Simbako niya. No? Sinoda. Ya, simbako niya. Mawala na taning kalibutan. Niya wasay trabahong hibang kaagan. Saan niya pag-survive? Oo. Oh. Hilpir lang ni JC Baril nga panday. Ha? Unsa to? Magbuhi lang sa kuan, manok ni nanik nga bugbuk til. Oh, ya, pero iso kayo. Katulad kita na ko gabi eh. Ano ba? White tail. Oh, ha? Isuga, uy. Ikaw ba naman agad dito naman nun? Kun ako ang pasultiot. Armin